Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Reyna. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Somewhere in My Past. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaniwas sa kababay nga taga Danau City, Cebu. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Rena. Siyempre! Kaya na ako ibalita ninyo. Hay, mas magpapa. Ito asa sud. Dali. Sud sa para makachika dayon ka kung unsa na. Ma, pa, Darina, kaslunan ako! Wow! Congrats, ate! Congrats, nak! Maayo kay nagkahuna-huna gud ay taon mo nga magbinyo ni Dong Rima. Kanindo, Timothy, uy. Kano sa man ninyong plano nga magpakasal? Congratulations, sir. Congratulations, Raymond. Salamat! Congrats ninyo, te, kuya. Te, happy kay ko para nimo. Onya, te. Kamusta man ang kinabuhi sa bagong minyo? Okay naman, Day. Pero, ay, maulagi. Wa ako'y mahimo. Kinahanglan nga, masakay og barkos kay Raymart ni mo. Okay ra na, te, uy. Ikaw, pag-focus lang po sa imong trabaho din, para dili kay ka makafeel o kamingaw niya ba? Day, Oh, unsa ka kung dinhi na lang kapuyo sa syudad uban nako inilarga ni kuya nimo? Anhin na lang eskwela. mo sugot ka si mama o papa, anak, te, nga anhin ako sa syudad mo eskwela? Nganong dili god? Bitaw nak. Wa ba gid ay problema namo. Naibawsad mi kung unsa mo kasuod ni ate nimo. Salamat, ma. Pa. Basta, Day, kung mo-duty na gani ko, ikaw na may mahibaw din sa bahay, ha? Why problema, te? Sige, ato na ko. Lawom naman ang gabi, eh. Wa pagid mauli si Ate Aryan. Ganin na rapog ko nagsikik panawag niya, pero dili ko to bakwin. Asa naman di ka ni sa Ate Aryan? Gaduka na ba ko da? Uyala, nakatuog magkida ko. Naana pa kas ate.
Tanawon ako. Oh, sa'yo ako din mo naginom og soft drinks, te. Uhaw kaayo ko eh. Hangover man. Oh, nag-inom din mo? Mang nadugay kag uli gabi eh. Oo. Mayo kay okay ra pod ni Kuya Ray Martin, no? Okay naman niya. Basta malingaw lang ko. Kay grabe kay siya salig na ako. Swerte gid kaayo ka ni Kuya Ray Martin. Kanindot ka, no, kung makakita kog lalaki nga pareha niya? Diary na. Day, munaog na sa bar ko imong Kuya Raymart. Muli na siya. Mayo hinuon, te. Unsa man mo, balik na lang ko sa ato, te? Ay, ayaw, uy. Nag-eskwela, pabiya ka. Dinhi na lang ka. Kinasag ipila ilaw niya nimo. Ha? Kinsa man, Ate Arian? Rafi, si Rina, ako igsoon. Rina, si Rafi. Amigo na ako. Hi, Rafi. Hello. Mas gwapa ni kas personal. Ha? Nakakita na di ka nako? Oh, Nangita mo gud siya uyab, day. O kibaw man ko nga buutan siya. Mong ikaw ko ihatag niya. Ha? Han. Kinsa man ang nangita ni Rina? Ay, si Rafi na. Manguyab na ni Rinahan. Ha? Ni si Rafi, te? mao na, Rina. Ganahan ko nimo. Unta, subtong ko nimo. Pero, dili ba paspas ra kaayo, Rafi? Ah, kan mo ganang di na ko gustong dugay-dugayon pa ni. Para di na ka mailog sa lain. Sige, good. Gisugot ati ka, Rafi. Thank you, Rina. Day, mo anhi si Rafi unya? Ote, anniversary man namo karon. Oh, sakto kaayo. Magluto ko lami karon. Kao nagdagan ni Rafi ha? Busog ng mga ko. Namikay ka maluto. Naihugo imong naong oh. Kadiyot. Kuhaon ako ha? Oh. Ingon ato bakit kasuod sila sa Ati Aryan ug si Rafi? Para ingon ana sila kakomportable sa usag-usa. Hugaw lang gid kay ko gunahon na. Minyo na si ate. Ug mahal kaayo niya si Kuya Raymart. Rina, magpakasalan ta. Pakaslan ko nimo? Oo. Love kita ka, Rina. Mong, please, pakasli ko. Day, ako, wa ko'y supak sa inyong relasyon. Pero mura ka, kapaspas-pasad sa inyong desisyon nga magminyo naman mo. Pero te, pareho minat kasi nabot ka magpakasal na. Love na kayo nako si Rafi. Og malipay ko kun makasal ming duha. Rina, ayaw pagsupak ha. Paminaw na ko. Wa pa ka kay bawas kalisod kinabuhi sa minyo.
Dili yun anak ka sayon. Pero te, O kung magtuman ka gid sa imong gusto, dili ko mo tungas sa imong kasal. Congrats, Rina! Rafi! salamat! Salamat. Pila ka tuig na nga sukad nga gikasalta pero wa pa kita hatagig anak. Sige lang. Paabot lang da, Reyna. Hatagan na lang kita. Wa ka ta kabain ni ate Rafi? Nga nagtuman kita sa tong gusto? Ay, pag-una-una na, eh. Og sukad nga gikasalta. Wa na may magtingog ni ate Arian. Raf, gusto kong mangayog pa sa ilo niya. Ayaw na lang, Reyna. Nakonsensya kaayo ko, Rafi. Kaming doha mo'y angay nga makonsensya. Ug dili ka. Ha? Nga naman. Mao ni ang tinuot, Reyna. Unsa? Muli na mo ba na? O, Rafi, Unya, unsa ako naman taan eh. panguyabi akong igsuon. Unsa? Siya may itong gamiton para permita magkita. Para dili mahibong akong banang magsigi kag adto sa amo. Unsa? Gigamit ako ninyo? O, Reyna. Mao to. Nagkadugay. Na-in love na ko ni mo og tinuod. Mao nang gipakas lang ti ka. Reyna, gusto ko mahibaw ka sa tanan. Para wala ko itago na. Pero nasakitan ko! Gipasakitan ko ni mo, Rafi! Magbuwag ta! Reyna, ayaw. Mahal kita ka. Pero giluod ko ni mo! Muna ko gikigsaw sa kong magbuwag! Magbuwag ta, Rafi! Reyna. I met you just tonight, but I keep wondering why. It seems I've always known you all my life. Sa way pagduha-duha, gibuwagan ako si Rafi. Kay giluod kong nagunahon na nga usa ka lalaki ang among gisawaan sa kong igsuon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.